Yan, unsa man yan? Unsa ni? Inyong giluto. Ali na dire be. Nag-slice na ba? Bukit ni. Bukit kita ano mo balong. Sana giluto na to. Di pangalan. Oh, ito isagol. Unsa sagol sa binignit yan? Isagol sa binignit. Corn. Kumbip. Ilan gold? Mayabog gini mo binignit na impas gina ron. Dito ka dapit. Lamir ra kayo. Sa sagol na yan. Namalit biya ka na sa sagol. Be, sa imo ra nailhan nga sagol. Kamote yaw. Unsa pa? Unsa pa ibang butang na sa binignit? Saging. Saging, unsa pa? Darlang. Karlang, pagka lami kayo eh. Sige. Ano ba toy? Unsa pa man? Ambot. Mora? Ang corn burp. Isagol dili. Dili. Nganon di ba sagol ang corn burp? Murang manikudaan. Ha, nala may kanon. Habuang. Ya sukaran, naman eh. Amo gani. Habuang. Be tilawi da be, ok ba daming binignit be? Yung ba na nila to? Unsa in English sa binignit kani? Sige. Ito, mutubag. Unsa in English sa binignit dali? Ambot. Ha? Sampurado. Under. Sampurado ang tahan. May ikaw yan. Lahat English sa binignit, sampurado. Phoenix, manggo.